pre. Uy, pre. Atay. Himala na kalaag lang karon pre. Atay. Mura nagusa man pre. Atay pre. Ang hili ko pre kay natutuyo nimo pre ba. Nagplano lagi mismo asawa pre nga magbuhi mi baka pre ba. Base sa naibuan pre, matay ikaw ramong dyan ay baka ni lugar pre nga. Grabe ka mong hibsog pre ba. Mato na kaunahan ako pre nga. Madul ko nimo pre kay mapatudlo ko nimo sa mga diskarte pre ba. Aw. Maora man din na pre. Why problema pre? Tanar ko nimo pre ba. Kaya unsa may mong ginapakaon na nimo mga baka pre nga aron ka hibsog man kayo? Aw. Asa man na pre? Kanang pution o kanang abuhon? Kanang pution pre. Kanang pution pre? Kanang pution pre. Ang ginakaon na nakita ka ng mga sagbot sa kalsada pre? Kanang kilid pre? Kanang murag turutot-turutot o udlot pre ba? Kung ano ginakaon na pre? Hindi ka nang abuhon pre? Maura po pre. Parehas ra. Mao ba pre? Diya, asa mo po na mo ginapainom ng mga baka pre? Asa na pre? Kanang pution o kanang abuhon? Kanang pution pre? Kanang pution? Kanang pution pre, iniglugsong ni mo diha kita ka ng sapa. Dira ano ginapainom ng baka nga puti pre? Diya, kanang abuhon pre? Maura po pre? Oh no! Asa man po na mo ginapasilong na imong mga baka pre? Kanang udto pre ba? Kanang init kayo ba? Asa man na pre? Kanang pution pre o kanang abuhon? Kanang pution pre? Kanang pution pre. Kakita ka ng dakong punuan sa akasya dira unahan sa sapa. Dira na ko naginapasilong ng akong pution nga baka pre. Unya kanang abuhon pre? Dira pod pre. Bye. Ganin na bebo kabantay nimo pre. Sige pangutan na ug asa na puti o uno kana bang abuhon. Nya parehas man ito bag. Di man good pre. Kay kana pution nga baka pre. Amang good na. Nya kanang abuhon di ay. Apod pre. Bye.